Seryoso na. Sobra naman na okay. Naku, tumuloy. Naku, tumuloy. Ay, picture. Picture! Picture na muna. Picture, baby! Ang arty. Ang dirty naman. Naku, wawa, naku. Wawa, di na love ni Mami. Naku, wawa naman. Ang OA naman. Buso, wala na. Hiningi ko lang yan. Anak na, Buso, anak na. Hiningi ko lang yan. Hi, princess! Picture daw, Siren. Picture! Ay, ay, napapuluho naman. Arty, ang Joyty. Tunay na luha na. Siren. Ay, saan ikaw galing? Tawagin mo daw si tatay. Yan mo, tatay. Taiki. Tawagin mo daw si tatay. Taiki. Si inay. Tawagin mo si inay. Siren. Nasa table na. Tawagin mo daw si tatay. Ayaw. Si inay. Ano? Picture daw. Picture. Picture daw. Picture. Siya, pakit daw. Pipicturean. Pipicturean. Magpakit ka daw. Pakit naman. Talagang ayaw.